Uy, kamusta na mga kagahi? Si minaabtik ko ron. Anabtik, oy. Okay. Pagsuroy na ko sa kulon. Kulon Cebu City. Ang istorya man nato ni kay. Di man mong kanta. Ang oy. Pag naog na ko sa jeep. Itapukan kong chicks. Taghan ra ba kayo, mga gwapa ra ba kayo, mga mananap. Kay gwapo kuno ko. Aw gwapo ay. Gwapo way sama. Nya dugay naman tas kay luhukan. Ni action kog dagan. Pero naapsa ya ko nila. Anapsan ay. Pero nakurat ko. Kaya na nikalit og alarm. Pag alarm nagamata ko. Ako day silpon. Idamgo day ko. Damgo ra day tanan. Ang oy. Damgo ra di ay. Pero gwapo. Gwapong way sama.